aligre tong kuan Article 4, although pay katong Article 4, to be very honest lang yun ninyo sa mga witnesses, medyo alanganin sa ang prosecution. Labaw na tanan katos matibag nga ngano tong ilang gipresent nga katos matibag mahingala dili pa man sa mo'y NBI director at the time sa pagpresko ni Sara Duterte nga gisapot siya. Unya ikaduha sa matibag pod doon na po iyang kaugalingon nga pagpanghulga, ha? Medyo siya mismo nang hulga manghigala atong Mil Sabio. Straight to the point. So dako tong bagahe noon tong testimonya matibag. So kanini ang sa Article 4 aligre. Ang Article 4 kay katong permirong gipresent si Kalilong, sunod si Jeremy Lutok, sunod si Matibag. Si Matibag may pinaka-aligre. Magkadimao may galang testimonya. Ya medyo aligre to kay og sa kaso paguni katong Article 4 nga naa diha ang grave threats, naa diha inciting to sedition. Mura na siya kaso nga criminal case ba? Nga mas aligre man criminal case unya dili kayo complicated mahigala nga kwan. Pag abot na nila sa Article 1 kining confidential funds na tungod sa kadaghan dokumento mura sa nahimong civil case. Muna medyo laay gyud. Kana sa proceedings korte ha. Ang criminal case medyo aligre man. Ang civil case medyo laayon gamay kay dokumento may daghan ana. Kani gud laliman ka mahigalag 15 ka mga boxes sa mga documents. Unya nagpresentar pod kagahapon sa Attorney Lorna Kapunan, medyo tigun-tiguang na gyud si kuan Kapunan day. Wa ko kakitaan niya sa korte ginoon pod. Pero daghan man ko sa mga interview sa una magtuo sa tamay gala nga kuan gyud sad. Maayo siguro gyud korte pod ni pero medyo kuan na gyud sa medyo milurang siguro sa pangidaron day Maris. Kay nihangyo naman sa gahapon nga kanang Your Honor kinini ang mga isgog 3 minutes nga kinini ang break sa kadali para makalingkod ko. Nahuna siguro niya kapuya sig tindo ganing kalaki. Asas Kapunan mahigala gikapoy tindo. Nangayo og break mahigala 3 minutes. Ang counsel mahigala for the prosecution. Kay aron ko no ma-check ang mga dokumento niya aron makalingkod sa ko Your Honor. So, akong explanation anak nganong medyo laay. Nagpapulso mo ko sa akong Facebook page. Medyo laay naman turni, murag na may ko na turni. Nakasabot kay sa ako nag-iingon katong Article 4, medyo aligre to gamay kay kana ang mura to criminal case ba. Pag-abot na sa Article 1, confidential funds tungod sa mga dokumentong daghan, di ba pila ka boxes? Ug imo nang pamarkahan kadto giila tong gi sungog mga higala sa defense. Stipulation, okay, stipulation. Gituyo to Miguel, dili mo stipulate. Pa kuan gyud na pa-identify si witness. Langan-langan mahigala sa proceeding samot gyud kalaay. May gani kay defense mahigala, cooperative ra pud kayo. Sige, stipulate ta nang uban, kanang ana. Nalay uban nga dili may maka-stipulate pero kanang uban kuan lana. Nga kana bang dili na lalisan batong uban. Kay pulti naghana gyud. Laliman ka na ha. Miingon kaning ilang witness nga si nagrepresentar ni Attorney Lorna Kapunan. Ang ilang witness si Roderick Wamil. Miingon nga kini mga higalang 15 boxes of documents nga gibutangag label nga confidential funds. Miingon siya nga kini si Wamil ra gyud mao'y maka-identify sa 50 exhibits, 50 ka mga exhibits covering 3,664 documents. Laliman kang 3,000 ka mga documents, including
3,617 acknowledgement receipts. Porbida og maunay tagsa-tagsaon mo tag nag-iskutinyo ang nagbaluta. Abtan yung siyam-siya mga sukid ti paminaw. Ha? So manang medyo laay. Muna usa akong explanation nga nalaay na tungod kay ni ata sa portion nga nag-identify ining mga documents. Ikaduha, wala na mo bag-o aning kalakiha kay kining confidential funds mo man ni baya ang original nga hinungdan nga ilang pasakaan og kasong impeachment si Sara. Katong uban katong Article 4 nga nanghulga si Sara, yang gihulga ang presidente. Kuan na ba lang to? Bunga na ba lang to? Hingkalit na ba lang to ka? Kana bitawng kabantay kay Maris nga ang pinaka hinungdan yun confidential funds. Nga sige sa imbestigar hantod si Sulay Calupis ilang gipa-apil. Nga gi-contempt na suko Sara, pagkasuko Sara, may issue sa statement atong preskon, agi pasakaan na po nag-apil na sa article of impeachment sa to pa nanganak. Ang pinaka inahan aning complaint kini siya ang confidential funds. Kadtong article 4 nga betrayal of public trust, nag-appeal dito mahigala ang kinini ang grave threats o ingon man mga kagalaan ang inciting to sedition. Anak na to. Ang pinakainahan ani, kabantay mo pagsugod yun, sa mahinungdan nga ng pasakaan si Sara og impeachment tungod sa confidential funds. Kadtong article 4 nga nanghulga Sara, anak na to ani. Ha? Anak na to kay gisapot si Sara nga ang iyang chief of staff nga si Sulay Calupis gi-contempt, gi-invite mahigala sa Quadcom, gi-contempt, pag humag-contempt, gi-priso diha sa Senate, unya gibalhin og priso ngadto sa prisuhan sa kriminal. So nagpa-priskon Sara, pag priskon gitrigger sa reporter pangutana, ni tubag mga kagalaan og init nga pagkatubag, agi butang na po na, another na po ni. Ha? Sa to pa anak to ni ining Article 1 nga confidential funds. Ang uban pulo sa mga anak-anak na lang. Ha? So kini maoy pinaka kwan, so bunog na kayo ning confidential funds pagsugod pa lang. Ang mga tao nakadungog na nga labatiban na nagmaayo dito pa sa House Committee dito sa Quadcom. Sila si Barber, sila si Paduano, sila si Kuan Suarez. Kadtong congressman mahigala nga Kuan Congressman Akop. Oh. Kulatan nagmay dito. So kanang confidential funds, dugay na kay na. 2024 mo na mga tao, ug imong i-present mo na kang nitan-aw sini, nga na-review na ba? Dili na kayo nindot, hindi ba? Pareha ba nang kita ka sa live? Pareha nang boxing Pacquiao, tan-aw ka sa live, kay kana kung di ka kakita sa live, na sultian na lang ka, murag wa na kayo ayo imong kuan na. Labi kung tan-aw naka-review na lang, may lang naka-review ka nga wa ka kay bawo sa ni tabo na eh. Pero kanang kuan nakadaan sa to pa ang mga tao kanang may regres piatos bigawas naman na mahigalang istoryaha niya na pang 2024. Bigawas naman na 2024 mo man na isyo may regres piatos day ana. So gi-explain na po na mahigala sa mga abogadong Sara nga alias lagi na kay confidential funds man itong gigamit. Ang angman og mo gamit kay tinuod nga ana. Ha? So kini ni ang una nang nabati ang pangan nga Mirgris Piatos katawanan pagsugod na nagawa sila katawanan no kuan man Chichiria man ini ana tubag po ng mga abogado sa nga dili lagi na kuan natural sa intelligence community di man kamugamit tinuod ngan lahi man nga kalibutan god kanang sa intel so natural inalyas ang mga gamit ana so karon kini ni ang niadto pang Quadcom bunog na kayo kanang isyu ha. Si Mirgris Piatos migawas naman na to pang 2024. Pag 2025 balik na pod kay kinini ang impeachment to niya na kuan man wa man madayon. So another na pod kini kaduhang impeachment ila na pong gi-take up sa House Committee on Justice bunog na kayo. Sa to pa kung tan-aw ka og sini ikatulo na nimong review ni ron. Ikatulong review. So murag wala na kay impact. Di ba para sa una paggawas pa rin, hala,
Miragris piatos na nya mga tao pudo pa po kay ka kun unsa man ano mga serious man gi-explain na mahigala. So mo na hinungdan nga medyo gilaay na ang mga tao. Pag-abot mang higala sa kagahapon igawas sa pod nga ni Miragris piatos dili na kayo dakog impact. Unya ato ra bang gitan-aw mga higala? Tan-aw nako. Kini ni ang unsa ang pagtubag ni Sara ni nga ang kini Miragris piatos ra ba? Kini mga tao no depende gyud sa ilang kuan. Depende gyud sa ilang preference og asa sa nilaban day. Kay kini gud mga kaigalan i-explain gyud ni Sara ni kay kining Miragris piatos nakadawat og 70,000 pesos. Payment for reward. So malagmit doon ang information nga ilang nakuha, gitagaan. Mao anak mo ka ng intelligence. Ako naman nag-explain sa una ba, pareha ng Abu Sayyaf sa Bohol ba? Nakapatay itong army, nakapatay mga civilians, ingos Duterte be. Di ay tag 1 million ang o anang Abu Sayyaf, kisay makatugan. Tag 1 million ang o. Anitugan yung mga tao dito eh. Nahurot itong Abu Sayyaf kung kamatay. Dahil katapusan mahigala nga, di ba, sumdum ka ito? Dahil katapusan nga palit o kwan, gutom siguro itong Abu Sayyaf mahigala kwan. Ni palit mga kaigalaan og paan dito sa Bikiri. Kunya ni sakay gabal-habal padong balik sa bukid. Aw ang habal-habal driver ni tug ano eh. Nahulot dito sila. Ang habal-habal driver ni tugan. Nakakwarta to. Kay panahon ni Duterte, suko man Duterte ato kay kinumdum kada ako na nang gi-explain nga dunay mga Abu Sayyaf nakasuod sa Bohol. Agikurdon ang Bohol. Di kinalan din nakagawas. Nakapatay mo itong army. Ingons Duterte be, kada o ang Abu Sayyaf, kasi makatugan ang asa na, dahil tag 1 million ang o ana. Nahurot dito sila. Ang katapusan ang mga kagalaan ng Abu Sayyaf nga, kwan, nadakpan to. Kadto to ang nipalit tigigpan, gigutom siguro to. Nipalit og pan sa Bikiri niya, pakyaw kabal-habal, padong sa bukid. Pag abot to sa bukid, sibat. Ang katong habal-habal driver sa ako na hibawan mo rin itugan kay doon nagay premyo. Limang ka nag-premyohan og 1 million og kisay makatugan asa ni. So gitugan nadakpan to maong Abu Sayyaf. Pagkadakpan natinggalan ta pagkaugma namatay. Unya pag ingon ngano namatay man ingon ni dagan man gani sukol man. Ingon nga nung sukol, di man maigo. Naigo sa agtang day maris. Agtang niya, pintigo Ano sa pagkasukula? Pero ang mga tao sa Bohol, no? Kanang mga bulanon, mahigala medyo butanon man yung mga bulanon. Wala ka naging probinsyano kaya pagdating ba? Medyo okay na yung mga bulanon, mga kinaiya. Pero ang mga bulanon, mahigala, wag yung reklamo day maris. Wag yung sa maingon nga, justice na, kay nga nga katong Abu Sayyaf. Kay akong duda ito, kuhan mo ito. Lahit itong pagkamataya, kay ingon ko nang sukol niya ni Dagan. Nga anong ni Dagan na igo mang agtang. Mura ka mga tao, una-una, kana bitang dautan na bitaw kayo, naghatag o ka gubot. Mura ka mga tao, gusto na nga, may paghipuso ng mga tahuan na, eh. Mura kumo na nga higala nga, kuhan. Labib ka ng drug lord, bitaw nga. Kay bawa ka ng drug lord, way makabadlong yun. Mo man ang panahon Duterte nga nahimo mahigalang ang uban sukon Duterte. Ang uban heroes Duterte. Kay na mga drug lord, way makabadlong say haod. Unya sige pamaligyag drugs ha. Nahimo bang sagbots katilingban? Pag abot ni Duterte, nangawag tang to mga drug lord, lipay sila. Pero ang uban suko pod, mo nang nabahin yun mga tao, no? Doon ay nalipay yung Duterte, doon ay nasuko. Pero tanaw na ko kini mga tao, kanang mabulanon. Nakabadungog ba ko sa bulanon dahil ng reklamo dahil? Wa ginareklamo ato. Kaya gipaimisigar man to nga naman ang katong katapusang Abu Sayyaf. Nadakpan, namatay. Lima ka nadakpan karon pagkaugma namatay nga naman, hinsukol. Ay! Nisukol ko no. Unya, ano sa pagkasukol? Sukol na dang-dagan. Nga nung naagtang man. Ay! Nya kanang nakadawat ng information mahigala mo na ang gasto na intelligence fund may gasto na confidential funds ba. Nya dili mo isulti kisa ingan. Kay imong isulti na nga si kuan may nagtugan agoy kadelikado mabalikan ka.
Mo na nga grabe ang secrecy kung maghisgot kag confidential funds. Kay explain na nato na may galag hapon lang gi-expose Mary Grace Piatos. Unsa man ni tinuod nga ani? So si Mary Grace Piatos nakadawat tag 70,000. Reward open parenthesis close parenthesis medicines. Di ba kaning kuan na day no? Although kini numdum ka panahon sa tong kuan nga si Sara Duterte iyang mga opisina sa una na apay mga maglinya kay mangayog medisina. O ba kani gamita dito no? Kana mga pangutanan na nato na ba? Ha? Although maigo sa technical malversation ana kung mauho na. Pero giunsa man to nila, unsa kay pamaagi ato. Pero tabang diya pa to sa mga pobre. Kabantay mo sa una nga maglinya sa Office of the Vice President kay tuwa si Sara manghatag og tambal. Naman na apil man as kuan. O mga burial assistance ana. Nagikuha nila og budget ang OVP wala na. Karon mo explain ang OVP wa na may ikahatag. Di ba kani apil dito mo na dakong pangutana pero ang narratives ani mahigala kinsa may maalkansi sa narratives ani. Pero wala gina kung imong basihan ang technical malversation maigo sila ana depende na unsa nila pag explain.